love lang kita. Kini ang nahimong pahayag ni Mayor Lorely Pacquiao luyo sa mga pagsaway, paglantaw o komento sa publiko sa mainitong hiskutanan nga pagbutang sa hulagway sa mayora sa mga evento public materials. Sa iyang live stream ni aging gabi, makita nga nagpabilin kining mapasalamaton, masinabtanon o mapinanggaon bisa naabot na sa sisig ang hulagway sa mayora. Sumala ni City Administrator Shandy Lido Pestaño, nagsubo siya nga tungod sa maong issue na wala ang panaghiusa sa katawhan. Depensa pa niini nga wala nagmando si Mayor Pacquiao nga ibutang ang iyang hulagway sa mga materials. Sa kamatuoran, doon na matud pa'y kamanduan kaniadto ang mayora nga likayan nga iapil ang iyang hulagway. It's not required, pero hindi rin siya, it's not also a bad thing. Kasi marami rin kaming mga completion certificate na receive from different cities na may mukha din ng mga mayors nila. I think it's sometimes ikaw kung ma-receive mo, gusto mo yun malaman ang itsura na nagbigay sa iyo. It's not unacceptable, pero depende na siguro sa pananaw ng tao. Kung sa kanya offensive yun, may directive si Mayor na kung pwede, wag nalagyan ng mukha niya. Yeah. From now on, ma'am. Matagal na, actually. Oo. Sabi niya, wag na lagyan ng mukha ko yung mga certificate na yan. Kahinumduman nga nagsugod kini humandabantayan sa mga netizens ang hulagway sa mayora sa tarpaulin nga gidala sa mga delegates sa Jansan atol sa parada sa grand opening ceremony sa Batang Pinoy 2025. Gipestahan usab ang hulagway sa mayora nga anaa sa distribution sa AX program sa DSWD o sa pag-register sa Child Development Checklist sa LGU. Samta makita usab kini sa Jansan Airport. Dakong pangutana sa pipila, nganong kinahanglan matud pa nga anang hulagway sa usa ka opisyales sa matag aktibidad luyo sa kamatuoran nga kwarta sa taxpayers ang gigamit aron magmalapuson ang usa ka proyekto o aktibidad. Makatropa sa usamang issue ang atubangon, kinahanglan ligon ang imong kaugalingon aron batukan ang mga pagsulay. Tumarna sa Santone Plus Gold. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.